May hapon sa tanan, ano ang pinakulahing kalambuan sa dagan sa panahon? Northeasterly wind flow o hangin nga nagikan sa aminang silangan ang magpasulabi sa amihanang Luzon, samtang intertropical convergence zone, muipikto sa Mindanao, Palawan, lakip na ang kasadpan bahin sa Visayas, nga makamugna kining pagpanag-om sa kalangitan, inubnan sa katag nga mga pagulan o panugdog o kilat sa mga naasoy nga lugar. Samtang ang nabiling bahin sa Visayas, lakip na ang sentro, dakbayan o lalawigan sa Sugbo, Negros Oriental o silangang bahin sa Visayas, Leyte o Samar, parayang makasinati o kasarangan nga panahon, dinduna sa higayon nga kalangitan medyo madagumon, inubanan kining patak-patak nga mga pagulan o panugdog o kilat tungod sa localized thunderstorm. Samtang, doon tayo monitor nga shallow low pressure area gawas sa Philippine Area of Responsibility, mga 1,400 kilometers east o Mindanao. Ato pa ning i-monitor mga kapuso, tungod kay sa pagkakaroon, maba ang tsansa nga mahimong bagyo sa mga sunod ng mga adlaw. Ang haring adlaw magsugod og pakita ugma sa may alas 5:33 sa buntag. Para sa dugang detalye, mahimong bisita sa atong official website bagong.pag-asa.dost.gov.ph o sa mga social media accounts sa Pag-asa. Gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST. Ako si Al Kiblat para sa Balitang Bisdak. Daghang salamat.